karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Uy, abis na si Alexa sa high school ba mi? Oh, kahibaw na kayo ko, sir. Okay. Mo kumpisal ko yung Pinoy. In love yung kayo ko ng Alexa. Hangtod karon? Hangtod karon. Unsay hangtod karon, Paul? Samot kapaktay. Unsay samot kapaktay, Binoy? Alo? Ay, sir Ian? Hello, Ian. Kumusta ang trabaho? Okay man. Binoy, unsa man ka? Aga, unsa ka nga nagbarog pa mga diha? Uy, halo? Naunsa man ko, uy. Nakalimot man dahi ko nga, driver dahi ko nga nagbakasyon. Tabangin na sa Alexis pagluto dito. Yes, sir. Alis ako. Binoy, tara. Binoy, tara. So, ikaw giday ang mangunay sa paghatod sa mga materyales, Paul? Gusto lang kong maniguro nga ma-deliver ang hustong mga materialis. Ka? Gano man. Sa imong nauna, doon na pa rin ko'y laing motibos pag-anhi. Oh, ikaw rin makatubagan ng imong pangutana. Iyan, nahibaw ko nga nahibaw juga sa among kagahapon ni Alexa. Pero ay kabala ka. Ligon ang imong ina-ina. O di nihatagan og buling ang ilang kaminyoon si mga man. Pero kung naa ka nga manintal niya kanunay, posible nga makasaagid siya sa kong amahan. Busa kung ako pa'y ikaw, mupalayo ka sa kong ina-ina. So, nadawat ang ina mo ang imong ina-ina si Alexa? Oh, wala pa'y mahimo pa, di ba? Naana sa Alexa, o di na siya mawa sa kong kinabuhi. Busa, ikaw, ayaw na paduol kang Alexa. Kay ako ang nagbantay niya nga di siya makasa sa kong amahan. Oh. Okay, nahato naman ka nimo ang mga materyales nga kuwang. Mahimo na ka malakaw. Samukan. Puno sa kalabad sa kong uho. Niligaw na da. Mamalis, ha? Nalingaw na ka, aning akong giluto. Ako noon, lingaw kayo ko. Iyan. Paborito na ko ning kuha nga talong. Hindi ba gyad? Di man ikay gibangutan na, Binoy. Aw. Nagsilos ka na ko, sir. Unsa man ka? Patuo ka des kananan, ha? Gusto na mo, anak, di. Muro sa mga bata, da. O sige na, padayon na mo sa pagkaon. Kung giganahan mo anang akong giluto, aw, maayo. Pero kung wa mo ganahi, kamoy luto. Unsa man ka iyan? May solba na ba ang imong problema? Ayaw na ko giskuti sa kong problema, be. Oh, dili ko. Makawasga na sa kaon. Kanang istoryahan na. Bisa kung saan pa nimo sa paglikay-likay, dili ka na makalikay. Makalikay gabong ko na. O kung saan man ko na nimo, be? Basta, malikayan na ako. Malikanya na ni mo kung mulayas ka, busing. Ay, di na ako mapauli sa syudad. Bisan kung mahuman na ning baya. Unsa? Buset! Buset! Wa pag ibabalik din sa syudad sa Lisiino Galatsa. Lera, Uy, ara magod ka din sa panchi. Nag-unsa ka na masab din Natug na sab ka?
lain ang akong lawas, tita. Huwag tanaw akong tiyan. Daganan na siya kaklaro. Busit! Mabdos lagi kong tanawon ini. Tuod, no? May tubo ng imong tiyan, Lira. Klaro na kaayo nga mabdos ka. Kinahanglang mahibaw na ni ini si Ed. Oh, si Ed ang muhukom kung unsaon ka nag-iyang apo. Kinahanglan magkasulti namin sa personal si Ian. Waday ni mo siya tawgi? Dili siya makontak sa isla. Kung muring manggani, dili siya motubag. Klaro kayo nga naglikay na nako si Ian. Ako'y tawag niya. Ala, kadalirang minindot aning dapito no, Mama Lixa. Gusto ka, Binoy? Daghan yun ang magdagan sa pag-abang ni ining isla, ha? Para silang pamilya. Mulang? Hayag naman sabgo din kay naanay generator o dagkong solar. Unya, doon na say signal pa sa internet. Gusto ka, Binoy? Di na magduha-duha ang mga mamakasyon din, hi. Kay dali raman sila makontak din, hi. Nagunsaman mo din sa tubangan. Nagtanaw kung nasa pay ko ang sabay. Nga na lang ang kuwangan na. Oh, butagan na lang na og kasa di Alex, ha? Nga nung iyam gyungan ang ibutang, ha? Binoy? Kasa di Carolina ang angayang ibutang ni anak Binoy. Kay mao niyang pangandoy sa inahan ni Ian. Nanawag pa si Ma'am Agnes? Hello? Alexa, may mo bang magkigsulti kang Ian? Doon na lang ko i-konsulta niya diri sa Figura Boutique. Okay. Ian, si Ma'am Agnes, may tuyo ni mo nga importante ko, no? Hello, tita? Unsa may ituyo nimo? Unsa man ka? Naglikay-likay na ka nako? Lira? Ayaw ba ganigi off Ian? Kung dili ka gusto nga muadto ko karon sa imong amahan. Og sultihan ko siya sa akong kahimtang. Ayaw. Ayaw, ha? Ayaw, good. Magsulti ta. Unsa may gusto nimong atong sultihan? Ala, wa na. Nakalusot yun si Laryang. Kinahanglan masabgyud nga tubangon ni Ian ang iyang problema ni Lira. Dili mahimo nga pasagdan lang niya nga mudako ang tiyan ni Lira nga wa siya buhaton. Sakto yun ka, ma'am. Amahan gud siya, di ba? Gusto ka, Pinoy? Bisan na ako, kung mumabdos ang akong uyab, kasal dayon. Isulti na ni Ian. Basin pagmamati ni mo. Pabuta ko kung mabalik ko diya sa syudad, Lira. Ana na nato sa butan diya ang imong kahimtang, okay? Uya ka sa man. Iyan, nagkaklaro nga akong tiyan. Sa dili madugay, mahibaw na ang tanan diri sa opisina sa butik nga mabdos ko sa imong anak. O dili ko gustong mahitabo na nga dili patakasal. Ayaw na sulti si Papa bahin sa imong pagmabdos. Ako rin makiksulti niya. Tagalanti ka kutob, ugma. Kung dili ka mo nga ugma sa bay, muadto ko sa inyo. Og sultihan kong imong amahan bahin sa tong anak. Lira, may trabaho kong pamidiri sa isla, uy. May mo di lang ko ni mo apikihon? Duha ka adlaw. Og kinahanglan magkakita na ta. Bye. Hello? Hello? Panuway. Kung saan na ko pag-control ni Lira. Nga nung may mabdos masad ni siya. Sa inyo gipanagsultihan ni Ian. Ako sige tagalan og duha ka adlaw. Kung dili pa gani siya magpakita pagid nako, aron sa buta ng among kasal. Muadto na gid ko sa iyang amahan. Imo ka ng katungod. Umaabot ka ng inahan, Lira. Og mahimo ka ng kabahin sa pamilya ni Ian. Yes, tita. O gayog ka bala ka. Kung tuanaw niya ako sa kumbay, dili ti ka kalimtan. Nahibaw ko nga hangtod karon. Ganahan paghihapon ka mahimo ni Mrs. ni Tito Ed. Lira, ayaw na ka nakiskuti. Dili mahimo nga may laing mahibaw ni anak. Ayaw ka bala ka, tita. Kita lang duha karon din og ato ning sikreto.
Isog rang nagbuga. Oh, si Ed man eh. Hello, Ed? Kumusta na ang trabaho niya sa isla? Humana ang tanan, Ed. Pwede ka nang muanhi din, he. Mas mayo nang ikaw makakita sa kausaban sa bay. Awan sa man, gusto ka nga padadaan ta ka og picture sa bay? Ayaw na. Muanha ko niya. Atod. Kumusta man si Ian? Oh, okay raman siya. Nagtarong raman sad sa pagtrabaho. Tuwagan niyo sa gawas na mukhang kahoy. Unsa? Si Ian? Nagbugha o kahoy? Oh, Klaro kayo nga dunay nagtukmo na niya aron bunugon ang lawas sa trabaho. May problema ba si Ian, Alexa? aha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!